Well, sugdan. Og sugdi ng urimos. Kay mamati mi sa imuhang Huli yung mga ahoy. Balak. Herpo ako. Kini ang akong kagahapon. Kining kagahapon daw sama sa usa ka kasaysayan. Din ang atong sugilanon daw giputos kini sa bakbak sa kagahapon. Apan kini gilaksi gikan sa tipaka sa kagahapon. Dear Kuya Jerry, kini ang akong kagahapon. Sagikan pa ko sa bukid, kay bukid nun man ang akong pagkatao. Milugsong ako sa patag aron sa pagsilsil sa uyok sa usa ka magbabalak. Apan dili ako sa ka magbabalak. Dili usab ako sa ka magkukulit. Apan mianhi ako aron sa paghanduraw sa usa ka babae nga maluibon. Babae, asa naman imong mga saad nga ang bukid patagon og ang suba og kadagatan pahubson pinaagi sa imong mga luha? Aguroy. Sa diyang nakita mo ako nga wala ako'y bahandi, wala ako'y basakan, wala ako'y kalubihan, apan dunay minteryo. Imo akong gibiyaan og sa laing buktong balibuon ikaw nagpauraray. Aguroy. Babae, tago kung dili ko ikaw hikitan, dagan kung dili ka ikaw hiapsan. Kay hiapsan ko ikaw, kining bangkaw itampo ko sa imong dughan, dapit gayud sa imong kasing-kasing. Ug kanang dugo nga mga gas gikan sa imong kaugatan, isabwag ko kana sa tubig nga matin-aw, timailhan ikaw, babaeng maluibon. Aguroy. Kasakit naman Wala ni. Naman ako'y mahimo. Niatubang ako sa gamayng dalan padulong sa kabukiran. Og saksi gani ang mga unggoy. Og ang mga tagak-tagak sa dahon dinuyugan sa kalanggaman. Awit sa kalanggam. Og nakita ko ang payag nga didto nagsugod ang kagahapon ug ang kalipay. Salamat og maayong gabi. Ay, maayo. Palakpak ka mo, mga igsoon. Bansay kayo niya nga tong broadcaster, mga igsoon. Tawa. Katawa. Katawa.